Tao, sige, uy tao. Si Bibo. Sige, kita dua, kita dua. Ikaw, kamu ko naman. Kita dua. Ikaw balo. Ang tawag sa atong Hagit na lang, hagit. Hagit na lang, kaya ka. Okay. Agis. Pakai tos lo kau. Okay. Aga. Okay. masayang hindi. Okay.
ang atong sunod nga magtitima. Brother Tenglod Lorenzo Lozon. Musukol pa sila rin. Talaga nila paulatan si Jerry. Musukol pa tayo sila. Wali. Di pa tayo sila mo tagam? Mauta na. Manyo lagi sila tayo ngayon. Napaday ko ng ribatan. Sobrang ang banda Brad Jim, kusog. Dilibat. Okay ra. Pero daw, Ang kusog ang ilang kaba. kusugan ka pa sa mga tagapikas lagi ka. Pira. Daghang salamat Suble, may hapon mga igsuon nga nagpasilong sa kabugnaw sa mga kahoy sa atong Gaston Park. Maayo gid napuslan gid ang mga kahoy. Ang akong tema karon tubag sa mga kumon nga pagsupak-supak ug pagsaway sa Katoliko nilang mga Protestante. Suble, may hapon. Tahas namong mga Catholic faith defenders ang pagtubag sa mga pasangil o pagsaway sa mga grupong anti-Katoliko kung mga Protestante. Kini ang gitawag og CFD apologetics. Apologetics nagkahulugan, tubag o depensa. O kini ang pipila sa mga kumun kayo nga pagsupak kung mga pagsaway sa mga walay alamag natong mga igsoong anti-Katoliko. Dili sila motulin pagpanudlo labot sa mga pagtulunan ni Kristo, kundili manghilabot lamang natong mga Katoliko. Ug ngano kini, nganong walay kahumanan ang ilang mga pagpangmaripis kung pagpanaway sa simbahang Katoliko. Tungod kana mga igsoon kay kadaghanan sa ilang mga miyembro na ilad ra nila nga mga huyang sa pagtuo nga mga Katoliko. Gipistahan ni pastor, junior pastor o tresorero ang 10% nga limos sa matag nila mga miyembro may negosyo o kaha may trabaho. Una nilang gisaway ang pagpangadyi natong mga Katoliko sa Santos nga Rosario, Holy Rosary. Sa wala lang nila'y kasayuran, the Holy Rosary is the Holy Bible in summary. Ang tanan nga mga misteryo, pulos gikuha sa balaang Biblia. Sa ato pa, hilabihan ka-biblikal. Dinhi nila gipapanukat ang ilang pagsupak sa Mateo 6, Tudling City, nagkanayon. O sa pag-ampo, ayaw ka mo pagdaghan og pulong sama sa gibuhat sa mga pagano. Kay naghuna-huna sila nga tungod sa ilang daghang pag-istorya, pagatubagon sila. Sa in-English pa, but when you pray, use not vain repetitions. Vain, sa Binisaya pa, walay pulos na pagbalik-balik sa imong giyamyam. Unya, walay pulos ba diay? Ang the Lord's Prayer, ang ama namo, nga si Jesus gayod mismo ang nagtudlo. Pangadyon, sulod sa Santos nga Rosario. Nangutana ang iyang mga tinunan, Ginoo, unsaon man namo pagampo. Si Jesus mitudlo kanila, ingnon niini ninyo pagampo. Mateo 6, tudling 9 ngadtos 13. Amahan namo, maana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Nadungog ninyo, unsa man kunoy binuang niadto nga pangadyi, kung imong balik-balikon. Mga igsoon, walay vain repetition sa mga pangadyon natong mga Katoliko. Ang makalapas niini, maura silang mga Protestante
nga ginawido-wido ra ang mga pagpangadyi. Dili tinudlo ni Jesus. Paminawa gani sa ilang mga Sunday worship service. Makadungog kabag mo recite kini sila sa the Lord's Prayer kung amahan namo. Dili gayon. Kung ana pinugos. Kay kini nga pag-ampo gitudlo ni Jesus sa iyang mga apostoles. Kini mga pastor o ministro sa mga sulpot na simbahan. Wala kini sila ay apostolic connection. Wala nanukad ni Jesus daon sa mga apostoles ang ilang mga panudlo lapot sa mga pulong sa Dios. Buot-buot lamang nila kini aron nga makapanapi, makapangulikta og tithes. Sa Santos nga Rosario, gipangayo nato ang panabang ni Mama Mary. Daling dunggo ni Jesus ang atong gipangayo. Wa gani kabalibad si Jesus diyang gipangayuan siya siyang inahanog bino. Diyang nahotda nagbino, idalit ang ilang gitampungang kumbira sa kasal. Suod nila ang magtiayon gikasal. Dire paganitos kalibutan. How much more nga tuwa na karon sila sa langit. Dios, anak, ug si Maria, inahan ni Jesus. Si Jesus na mismo nagpahinumdom. Napatig sa Mateo 5:16. Ang pag-ampo sa taong matarong adunay dakong gahom ug kayuhan. Mao nang salita niya sa Santos nga Rosario, moingon kita, Santa Maria, Holy Mary, pray for us. Igampo mo kami. Sa Isaiah 6:3, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. Katulog ibalik-balik ang pulong holy. Dili kini mahulog sa pasangil sa mga protestante nga vain repetition. Kay dili kini walay pulos nga pag-ampo pagdayon. Sa Revelation 4:8, Holy, holy, holy is the Lord Almighty who was and is to come. Gibalik-balik gihapon katulo ka bisis ang pulong holy. Sa Mateo 26:44, si Jesus nilakaw og nangadyi sa ikatulong higayon og nag-ampo sa susama nga pangadyi dito sa garden kung tanaman sa Getsemani. Mateo 26:44, atong basahon. Unya gibiyaan niya sila pag-usab ug miadto siya ug nag-ampo sa ikatulong higayon na nag-ingon sa pag-usab sa mao gihapon nga mga pulong pag-ampo. Kita mo? Bisan si Jesus mismo gibalik-balik ang samang pag-ampo. Busa sayop ka ng butang-butang sa atong mga igsoong protestante nga ang paglitok balik-balik sa samang pangadyon usa ka dakong sayop. Kay sa ila diay ang imong gipanglitok nga pangadyi isip worship leader niadtong milabayng Domingo, bahaw na kung mao gyapon nga mga pag-ampo ang imong iampo sa mosunod nga Domingo. Ang Santos nga misa sa simbahan Katoliko wala mag-usop-usop sa mga pag-ampo. Sa pagkonsagrar sa pari sa ostiya, mamahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Hesukristo. Mao gihapon ang mga pangadyi, wala usap-usaba sa pari. Balik-balik ra. Ikaduhang pagsaway o pagbutang-butang nilang mga protestante. Si Roman Emperor Constantine, mao kuno ang nagtukod sa simbahan Katoliko. Tungod kay tao raman ang ilang magtutukod o founder sa ilang mga sulpot ka simbahan, nanabla na mga way-uwaw. Kay kini nila nga pasangil, gibaliwala nila ang history. Basta mga standard references o record o history books, allergy yun ni sila. Kaya nakasulat man gayod niining nga mga basahon sama sa mga World Almanac, Encyclopedia o guban pa kinsay founder o nagmugna sa ilang simbahan. Sa mga Sabadista, si Ellen G. White ug ang iyang bana, James White, Joseph Bates ug si John Andros mo'y nagtukod
sa simbahan sa Balista na rehistro 1863. Kano sa niabot sa Pilipinas ang Seventh Adventist Corporation. Mao may ilang rehistro, corporation man, negosyo, dili simbahan. Niabot sila sa Pilipinas tuig 1905 dito sa Benguet Province sa isla sa Luzon. Ang simbahang Katoliko ana-ana sa tulo ka siglo kung 300 years ay na-convert pagka-Kristiyano ang Katoliko si Emperor Constantine isip usa ka Romanong pagano. O si Emperor Constantine igo lamang nag-legalize sa Christianity tuig 313 AD sa Edict Milan, Italy. He did not establish the Catholic Church. Pagano pa si Constantine, miningwa pa sa kailag Diyos, si Saint Ignatius of Antioch, tuig 107 Anno Domini, kung Year of the Lord, nagdeklarar na sa iyang mga sinulat, nagkanayon, wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Kung asa si Yesu Kristo, atuwa usab ang simbahang Katoliko. Ikatulo nilang mga pagpangsaway, ginabadlong kita nilang mga protestante nga diliampuan ang mga santos. Ang atong tubag, Catholics do not worship the saints. We simply ask them to pray for us. Ang atong mga santos o santas, mga taong balaan, igo ra magpataliwala kanato ug sa Dios. Santiago 5:16 nagkanayon, dako og ikatabang ang pag-ampo sa mga taong balaan. Si Jesus na mismo nag-ingon, dali niyang dunggon ang pag-ampo sa mga taong balaan. Mao nang ato silang gisangpit, igampo mo kami. Pray for us. Ikaupat na pagsupat o mga pasangil sa atong mga igsoong protestante, the Catholic Church kuno is not biblical. Hag us. Ang Biblia produkto sa simbahang Katoliko. Ang Biblia gikan sa simbahang Katoliko. Pero dihang nakibasa ang mga protestante, hingdaghan silang mga protestante kay magkalahi ang ilang pagsabot sa mga balasahon sa Biblia. Kung dili magkasinabot, muhawa ang usa, magtukod na pong iyang simbahan, sibo sa iyang interpretasyon sa Biblia. Pagkadimalas, mga sayop na interpretasyon, sama sa Bible alone, faith alone, grace alone, ug one saved, always saved. Tanan kininilang ang panudlo, doktrina nagagikan sa sayop nga pagsabot sa Biblia. Sa iyon ka ng faith alone, tuo lang, mutuo lang ka nga may Diyos, luwas ka na. Pero ang Diyos nagtudlo, ang pagtuo nga walay buhat, patay. Sigon ka na sa Santiago 2, tunling 17. The Catholic Church is not biblical kuno. Gisupalpal kini nga pasangil nilang mga protestante agi sa 1 Timoteo 3, tunling 15. Nagkanayon. Apan kon malangan ako, kining sulata mo'y magtudlo kaninyo kung unsaon nato pagkinabuhi diya sa balay sa Dios. Karang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios. Ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Ang pulong Catholic nagpasabot universal, makailapon, mulukop sa tibuok kalibutan. Mateo 28, tunling 19 nagkanayon. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, hibawa nga akong mga tinunan ng tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Mga paring Katoliko ang gisugo niini mga igsoon, dili mga pastor o ministro sa mga sulpot nga protestante. Dumduma ang Biblia, libro natong mga Katoliko. Ang sikin sa mga mubasa, kung mubasa-basa niini, na dili makasabot
dili gayud makasabot gawas kung kitang mga Katoliko ang mutabang o mutudlo kaniya aron makasabot. Sa ngalan sa Catholic Faith Defender Cagayan de Oro Chapter, ako kini ang inyong ubos nga igsuon, si Brother Lorenzo Luzon, nagpakatakos lamang pagpanalipod sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Sa pagbindisyon kanamo, isip mga sinugo o magsasangyaw, sumpay sa mga apostoles ni Jesus, pinagi ni Father Julian Ritiques, ang among spiritual advisor. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog. Ito si Brother Lorenzo Luzon, gikan sa tauna sa ABS-CBN. Muling lindit kayo niyang tima. Una ang sunod na tima karon si Jury. Pero ang tima niya, Purgatory. Ipasabot ng Purgatory ba? Kaya mo ba na makasabot? Ito na ang Purgatory. Hello, mayong hapon. Sa dili pala ko sugdan ang akong tima mga igsoon, mangayo sa ako pagpangatawran. Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, tulo ka persona apan usa ka Diyos mayong hapon. O kanimo, mahal nga Birhen Maria, o sa tanang mga anghel, o mga santo sa langit, may hapon. O kaninyong tanan mga igsoon, kudiha ni Kristo, mayong hapon. O aniya, nausap kita karon nagapadayon sa pagtuon o sa pagpamalandong sa mga tulong, sa mga pagtulunan, sa atong simbahan, mga igsoon. O karong hapon ng mga igsoon, ang tima nga atong pagahisgutan o pagatunan mao ang bahin sa purgatorio o pag-ampo alang sa mga nangamatay. Kay daghan na karon sa atong mga igsoon nga nasalay sikta o pundo nga nagtudlo nga dili na daw kinahanglang iampo ang mga patay kay matud nila nganong iampo pamankan ng patay nga patay naman daw kana sila. Busa mga igsoon, ato kining pagatunan karon aron ato kining masabtan pangayo ang mahituod sa pag-ampo alang sa mga nangamatay. O sumala pa sa Ginoo mga igsoon sa Latin nga pulong Salus Animarum Supremalis. Sa English pa mga igsoon, the salvation of soul is the supreme law. Nga sabi ni saya pa nga ang kaluwasan sa kalag mao ang kinatasan sa balaod. Matod pa sa atong Ginoo mga igsoon, bahala tumapukan ang atong lawas basta ang atong kalag maluwas. O matod pa sa Biblia mga igsoon, San Mateo Kapitulo 10 versikulo 28 nga nagingon, ayaw kadluki ano patay sa imong lawas apan dili makapatay sa imong kalag. Busa kahadlukin ninyo ang Diyos nga mapatay sa imong lawas o kalag ngadto sa impierno. O sumala pa sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 16 versikulo 25 nga nagingon, may maghwabang tao kumato niya at tibuok kalibutan apan tawanan siya sa iyang kinabuhi wala gayon. So sa lakod mga igsoon, tatawag klaro kayo na ang bahani o salapi o bisan unsang butang sa kalibutan dili kini garantiya nga makaluwas ka nato o bisan pa ang kabastog sa atong lawas dili kini garantiya nga kita maluwas. Busa mga igsoon, kinahanglan kita nga mamalandong og lahom tungod kay wala kita mahibalo kung kanusa ang atong panahon. Kay para sa atong mga igsoon nga nag-unanakan nato, ilaman karon nga panahon basin ugma ato nausab nga panahon. Wala kita masayod kung kanusa ang atong panahon kay ang matag-usa ka nato adunay tagsa-tagsa ka panahon.
O ato ka lang mabasa sumala sa Biblia, Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 1, ngadto sa 5 nga nag-ingon. Ang tanan nga may tabo dinhi sa kalibutan, kinibilatid o gitakda ng daan sa Dios. O busa, adunay panahon sa pagtalom, o adunay panahon sa pag-ani, o adunay panahon sa pagtugas, o adunay panahon sa pagkutlo, o adunay panahon sa paghinugso, o adunay panahon sa kamatayon, o adunay panahon sa kalipay, o adunay panahon sa kasugo. Busa mga igsoon, kinahanglan kita nga makikiusa sa ilang gibati nga kasukanan o pagdulog kanina sa ilang mga kanulanan o labaw sa tanan aron sa paghupay sa ilang gibati nga kadol o kasukanan. Busa mga igsoon, ang balaang kasulatan nga tudlokan nato niini sa pagdulog kanila nga anaa sa kasubo. O ato ka nang mabasa sumala sa Biblia, Sirach Kapitulo 7, versikulo 34 nga nagingon. Busa, dulog ka na kanila nga nagsubo o nagbangutan. Busa ang mga igsoon, usa sa mga hinungdan nganong adunay prayer service sa mga patay aron sa paghalad o mga pag-ampo alang sa itong mga igsoon na gibawian na sa ilang hinulaman nga kinabuhi. Kaya ang atong simbahan mga igsoon, nagtudlokan nato sa pag-ampo alang sa mga nangamatay. O ato ka na mabasa sumala sa Biblia, Sirach Kapitulo 7, versikulo 33 nga nagingon. Pagmangyatabon kamo sa tanang mga buhi o ayaw hikalinti ang paghandon o pag-ampo alang sa mga nangamatay. Busa ang simbahan nagtudlo ngayon sumala sa Biblia sa pag-ampo o paghandon alang sa mga nangamatay. Mga igsoon, mo kini ang hinungdan nganong adunay paglupina sa mga nangamatay. Adunay katrimbadong mga pag-ampo alang sa mga patay. O labaw sa tanan, adunay mga pamisa alang sa mga nangamatay. Busa mga igsoon, ang Biblia nagpamatuot o nagtudlo kini o ato kini mabasa sumala sa Biblia. Dos Makabino, Kapitulo 12, versikulo 41, ngadto sa 45, mga igsoon. O nag-ingon, busa si Judas nagpaamot siya o 2,000 kasalapi nga plata aron kiniihalad bayad alang sa sala. Kay niining nabili o Diyos ng mahunahuna, kay nagto man sila sa pagkabanhaw. Kay kung wala pa sila magtuo nga mga patay mabanhaw, o sa unta kabutang nga binuang o walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Unsa to mga igsoon, si Judas nagpaamot siya og 2,000 kasalapi nga plata aron ihalad bayad alang sa sala, kay nagtuo man sila nga ang patay mabanhaw. Kaya kung wala pa sila mga igsoon nagtuo nga ang patay mabanhaw, o sa unta kabutang nagbinuang o walay kapuslanan ang ilang pag-ampo alang sa mga nangamatay. So mga igsoon, tatawag klaro kaayo nga adunay pag-ampo alang sa mga nangamatay. O matagpa sa Ginoo mga igsoon, nga dili kita makasulog sa gingharian sa Dios o adunay mansa di bulin sa sala mga igsoon. Sa lakod na istorya mga igsoon, isang aduna kita ibangay na sala at tubangan sa Ginoo, dili kita makasulod sa gingharian sa Dios. O ato ka nang mabasa sumala sa Biblia, Gipanyag Kapitulo 21, versikulo 27 nga nagingon. Apan, dili makasulod dito ang bisan unsa nga dinihilo sa atubangan sa Dios. Laro tataw tayo mga igsoon, mga bisan aduna kita'y gamay nga sala at atubangan sa Ginoo, dili kita makasulod sa gingharian sa Dios.
asa man na ibutang ang ano na gagmay nga sala mga igsoon. Dito na siya ibutang sa purgatorio aron limpyuhan pinaagi sa kalayo. O ang makalimpyo nganha kanila mao ang atong mga pag-ampo. O kung malimpyo na kini sa hingpit, ay ha pa siya makasunod sa gingharian sa Dios. O nasayad ba kita mga igsoon nga adunay duha ka klase nga sala? Adunay sala nga gagmay nga dili mo sampot sa kamatayon ang tawag ana sa simbahan Katoliko binyansin nga kung mamatay ang usa ka tao apan nakasala sa sala nga dili mo sampot sa kamatayon, dito na siya ibutang sa purgatorio o limpyuhan pinaagi sa kalayo. O ang makalimpyo manha kanila mao ang atong mga pag-ampo. O kung malimpyo na kini sa higpit, ay ha pa siya makasunod sa gingharian sa Dios. Ang ikaduha nga sala mga igsoon katong sala nga dagko nga musampot gayud sa kamatayon ang tawag ana sa simbahang Katoliko mortal sin nga kung mamatay ang usa ka tawo apan nakasala sa sala nga musampot gayud sa kamatayon, dito na siya ibutang sa impierno. O dili na magpulos nga kanila ang mga pag-ampo. Kay ang anaa sa impierno, dili na siya makagawas sa impierno o dili na siya makasunod sa gingharian sa Dios. O ato kanang mabasa sumala sa Biblia. O Juan, Kapitulo 5, versikulo 16 nga nagingon, kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo na nakasala apan sala nga dili mo sampot sa kamatayon, kinahanglan na mag-ampo sila sa Dios o hatagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtotoo. Apan alang lamang ni atong nakasala nga dili mo sampot sa kamatayon. Apan adunay sada nga musampot gayud sa kamatayon nga dili na kamo kinahanglan pang mag-ampo niini. Laro tataw kayo mga igsoon na adunay dili sala nga musampot sa kamatayon nga dili na kinahanglan natong iampo o adunay po sala nga dili musampot sa kamatayon nga kinahanglan nato nga iampo mga igsoon. O sumala pa sa Biblia mga igsoon o Juan Kapitulo 5 versikulo 17 nga nagingon, sala ang dalang buhat nga dili matarong apan adunay sala nga dili musampot sa kamatayon. O ang sala nga dili musampot sa kamatayon mga igsoon mulang dad-on dito sa purgatorio aron limpyuhan pinaagi sa kalayo. O ang makalimpyo manha kanila mao ang atong mga pag-ampo. O kung malimpyo na kini sa hingpit, ay ha pa siya makasunod sa gingharian sa Dios. Ang ikalawang punto mga igsoon, mao nga adunay kalago nagsinggit dito sa prisuhan sa Dios. O ato ka nang magbasa sumala sa Biblia, Salmo Kapitulo 142 versikulo 7 nga nagingon, adunay kalag na nagsinggit o nagpakita bang lusa ako. O sumala pa sa Biblia, Job Kapitulo 12 versikulo 14 nga nagingon, o mingon ang kalag kinsay makapagawas ka nako gikan sa prisuhan sa Dios. So mga igsoon, kini prisuhan sa Dios nga sa atong simbahan nga Katoliko mo kini ang iyang theological term, purgatory. Nga sa Spanish pa mga igsoon, gitawag ini siya o purgatorio. Nasa Latin pa, gitawag ini siya o purgationem o purgationis. Nasa in English pa mga igsoon, gitawag ini siya o cleansing place. O sa Tinagalog pa, dapit nga linisanan nga sa Binisaya pa, lugar nga hinluanan. Unsa to mga igsoon? Na ang purgatorio is Spanish nga pulong. O ang iyang Latin,
purgationin o purgationis. Sa in-English, linsimplis o sa Tagalog pa, dapit nga linisanan nga sa Binisaya pa, lugar nga hinluanan. O ato ka lang mabasa, sumala sa Biblia, diya sa English nga Biblia, diya sa Hebrehanon, Kapitulo 1, versikulo 3 nga nagingon. By the word of His power, making purgation of sins. Nga sa Binisaya pa mga igsoon, nga pinaagi sa ilang damhanang pulong, iyang yugasan ang ilang mga sala. Busa mga igsoon nga ang purgatorio kini nagpasabot may tungod sa pagputli o paghugas sa sala. Mga igsoon, ang ikaduhang punto mao nga makasabot kita unsa atong ipasabot ni ini nga kini purgatorio o sa kini nga lugar nga diin ang kalagsan namatay nga dili kaayo dako ang sala nga nabuhat sa buhi pa siya. Busa ang iyang kalag giproseso sa usa ka lugar kanang gitawag nato o cleansing place o dapit linisanan nga sa Katoliko nga termino mao kini ang purgatorio nga aron ang iyang kalag maluwas. O ato kini mabasa sundala sa Biblia diya sa 1 Corinto Kapitulo 3 versikulo 13 ngadto sa 15 nga nagingon. O ang kalidad sa binuhatan sa tagsatak sa katao, makitaon niya sa adlaw na kiniibot niya ni Kristo. O pinaagi sa kalayo, sulayon kinibiya sa kalayo, o sutaon ang iyang matuod nga kalidad. So mga igsoon, kini mao ang purgatorio. Kung ang gitukod sa katao, diha sa patunguranan, dilin masulok, makadawat siya o ganti. So mga igsoon, ang gipasabot ni ini mao ang langit. Apan kung masunod kini, mahana kini gikan kaniya, apan maluwas siya sa wala nga nakaikyas o nakaratas siya gikan sa kalayo. So mga igsoon, mao kini ang purgatorio ang gipasabot diha sa Biblia. Kay ang purgatorio o sa mga kadapit linisanan o lugar na hinluanan alang sa mga kalag nga nahinukman sa dili dumalayon nga silot nga mao ang purgatorio. So sa lakod mga igsoon, adunay diskutan sa Biblia nga purgatorio aron adto ang kalag iproseso o putlion pinaagi sa kalayo. Pamalandog mga igsoon, kung ikaw nasayod o nahibalo na ugma kadalang kutob, ang pangutana unsa may imong buhaton karon. O trohon ako mga igsoon, kung ikaw nasayod o nahibalo na ugma kadalang kutob, ang pangutana unsa may imong buhaton karon. Pamalandungi kini og binhilang kutob o daghang salamat kaninyong tanan. Simba ko. Alam sa simba ko rin. Kasi kung makakutog. Bita mati mga purgatory. Ang purgatory mag-good. Dapat ka sa gagmay sala. Kaya ang ginoo mag-good. So mula sa Biblia mga iso na may Biblia. Salmo 7:11. Ang ginoo matarong na ako. Kasala ka na gamay. Gamay sa ilot. Kaya matong balaod sa kalibutan mo. Ang pulis mo dakot na siya, pero ang mong sala kung gamay ka preso. Muna agad na ginoo, justisya man ginoo. Ang ginoo, gugma mo doon. Muna ang balawot, gugma sab. Muna mo to yung tima. Muna ang tima ang Katoliko, di kay kasala ka gamay, ang dakot pares silot. Di na justisya ang ginoo. Muna ang nasa mga protestante. Kasala ka gamay, pares ang dakot, pareha. Ang gamay ang dakot. Di na ako. Ang ilang ginoo, di justisya ang ginoo nila. Lahi sa Katoliko nga Diyos kay justisya man. Pero manganta sa ta. Win. Kani kang ano? Ay. Hello, Marcos.
This way. Hello, mic test. This mic. 1, 2, 3, mic test. Kita semua yang mandi doang. Hello, mic test. Larga. One, two. Hello. Tingnan ninyo karon ang dagan sa kalibutan. Walay pagsinat-tanay ang mga katawan. Ay di sa ligway mananang kamaturan. Kapag dito maaari itang tanan. Hintay ko na sa kalibutan na matantos tungkol sa mga paglutos o panimalus. Pasuklutan sa kasing-kasing season o paharion ta ang atong Diyos. Sa mga hikalang itoon pamati ako. Hiling awin mo ihalang-halang kanilo. Maoy pag-ampro ko na kita makahiusa. Sa Biblia kita magpasa. Ikaw ako, adunay kaabuhan. Ihatag ka ang alam pagkait sa tanan. Aron kitang tanan mamulahan. Mga higala itoon pamati ako. Hiling awin mo ihalang-halang kanilo. Ako'y pag-amo ko na kita makahiusa. Sa Biblia kita magpasa. Ako'y pag-amo ko na kita makahiusa. Sa Biblia kita magpasa. Okay, ang sunod ng mutila. Ang sunod ng tema si Brad Arlen. Arlen?
Oh, si Mimi. Mimi, ang sabay mong tima, Mimi. Ali, kay. Nagkape mong tima, oh. Alas 4:25 pa. Okay pa. Pa. May kahapon ka na tong tanan. Yan nasab ko sa inyo tubangan karon. Magtima ko. Unsa may akong timahon ha? Naglibog. Magtima ko sa Immaculate Conception o ang pagkawalay sala sa mahal nga Birhen. Usa sa upat ka dugma sa atong mahal nga Birhen. Kaya na may upat ka dugma ang mahal nga Birhen. Una, Mary, the Mother of God, ang pagkainahan sa mahal nga Birhen, inahan sa Diyos. Ikaduha, perpetual virginity, ang pagkaulay o birhen sa mahal nga Birhen. Sukad sa iyang pagkatao, hantod nanganak siya ni Jesus Christ, Birhen gihapon siya. Ikatulo, the assumption of Mary into heaven, lawas o kalag, meaning pagsaka sa mahal nga Birhen ngadto sa langit, apel ang iyang lawas o kalag. Pero ang akong isa-isay ninyo is the Immaculate Conception, kun ang pagkawalay sala sa mahal nga Birhen. Sumala sa bang pundok o tinuhan sa tibuok kalibutan karong panahon sayop daw ang pagtuong Katoliko nga nagtudlo ngadto sa ilang mga sakop nga si Maria wala kunoy sala. Nga klaro man sa kasulatan nga walay tao nga matarong dinhi sa kalibutan. Sa mabasa Roma 3:10. Mao ni nakasulat sa Roma 3:10. Kaya ang kasulatan nagingon, wala gayoy tao nga matarong. Og Roma 3:23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Atong tubagon, Katoliko, tinuod pa nila lingon nga sad-an ang mahal nga Birhen. Ang Immaculate Conception mo nitubag sa Katoliko ha. Katoliko man ko, mo nang mutubag ko. Ang pagkaulay sala ni Maria sukad pa sa pagpanamkon ni Santa Ana nga inahan ni Maria or Birhen Mary. Wala gayud in town siya sala. Panamkon ha. On December 8, 1854 pa. Si Pope Pius, ang Santo Papa nag-proclaim. Pope Pius 9 proclaim Mary Immaculate Conception. From the instant of her conception, she was totally preserved from the stain of original sin, and she remained pure from all personal sin through her entire life. Meaning ba po nga in December 8 pa, 1854, ana, bakuan di, oy, giproclaim lang. Anha, giproclaim sa in the year 1854. Pero sukad, in taon, gipanamkon siya sa iyang inahan na si Santa Ana sa tiyan pa. Gipanamkon, wala na siya sala, dili kay sa 1854 pa. Kung dili sa 1854, giproclaim lang. 4 years later, Mary appeared to the uneducated and sickly youngster, Saint Bernadette Soberos at Lourdes, France. When Bernadette asked the Virgin Mary on March 25, 1858, to
To identify herself, Mary replied, I am the Immaculate Conception. Meaning to say, ang mahal nga birhen mismo nagsulti nga siya walay sala. Kaya siya may niingon nga, I am Immaculate Conception. So, di takasupak na kay mahal nga birhen mismo nagsulti nga siya Immaculate Conception. Ang basihan nga gitudlo sa pagtuong Katoliko nga si Maria walay sala, dili lamang sa mga dokumento nga akong gitudlo o gisaysay sa unahan, kundi aduna gayo basihan diha sa kasulatan o Holy Bible nga nagpamatuod nga ang Katoliko. Tinuod gayod ang gitudlo nga si Maria walay sala. Tinuod nga walay tao nga matarong. Ang tanang tao makasasala gayud kay kini ato mang napanunod sa atong unang ginikanan nga may unang natakdan gumikan sa linla ni Satanas. Genesis 3 1-14, Kaalam 2:24-25, Pagbangutan 5:7. Ug gumikan kay ang tao nakalapas man sa diha ang tao napuka ni Satanas. Genesis 3:14, diha ang Diyos mismo mingon nga ang ulo sa yawa dugmokon sa babae ug ang tikod sa babae paakon sa bitin ug mahimong kaaway ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat usab sa bitin. Asa mabasa Genesis 3:15. Meaning to say, duhara ka kaliwat ang gisgutan sa Biblia, kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae nga mao ang mahal nga birhen. Nagpasabot nga panimaslan sa Dios ang bitin nga mao hinungdan sa pagpakasala sa tao o tungod sa kasina sa yawa o Kaalam 2:25 o misaad ang Dios nga pinaagi sa iyang propeta nga ang kalibutan iyang mahalon pag-usab, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan.